ang tanan. Lingaw-lingaw taog tabi, sige aliyoban. Dakuha sa punuan sa kay nito eh. Ginaday ko sa kaday. Ah, iko sa kadaday uy. Ay, siguro. Cookie na lang. Danlog kay na oh. Danlog Ikaw kayo. sa kanong. Dong. Kata ka. Ay, diyan eh. Dai ikaw dai kay hulog ka mo kung kuan ra oh, tiyan dako dako. Ah! Bato tubig na to ni. Ang Ah, sige, mapindi. sige. May masaka. Ah, okay. Oh, go. Bato tubig ah. Bato. Bato pig. Pildi. Ito na lantang. Lansang. Pildi ka pa kana dayan. Ah, okay. Gunting. So ako saka ni. Ah, pildi ka kay kasaka. Ah, isa pa eh. Di na matakot dodong. Langan. Eh. Di ah. Oh, saya saka dong, kasi pildi Baso dong. pa rin ito. Wala ikuan eh. Kuan? Wala. Ay. Wah, asa man di ay. Asa na dali magbabaw? Oh. Pagkabot naman pagkabot rin pinakabot de. Di, aya masaka ko pero iduot ko niyo daan na oh. Na, ikaw dong. Iduot niyo ako may saka. Okay. Oh, dali. Oh, go, Iduot dali. yun. Go. Na. Ge. De. Dagan kayo kap, dagan kayo kuha sa ubos. Ano, ay kanang tapol. Ge. Yes. Iduot na yun. Jadi terus ke kamu. Tulog dong. Okay. Ge. Alam na pala. Guwapa. Gingap. Alam na. Alam ko kinahiya. Ah, balas na spooky. Ala, nangana spooky sa ulo na. Ayo gawin din ng mga gabok. Ala, naraday, oh. Bede dong. Gali dong. Dalam puganan. Aduh kanon. Peran. Okay. Weh. Go itsa. Okay. Okay. Eh. Okay. Agay, dati kaday nakutuk ko dai. Ang mugaran. Wait sa. Tumato ko sa babaw. Ay. Oh, maglisan na migsalo. Ay, bunga dong ay, no? Namis kayo dong, no? Pasgaw ra siguro, day. Ha? Kasi na pasgaw. Saka naman mo. Nami dari. Dito mo. Balhin mo rito sa bikas. Okay, dadto. Ito sa hawan. Oh, dito ta, tala. Radong. Okay. Sige. Okay. Sa. Okay. Kana. Dong. Mangaon ta dong. Tidak tu bilan. Bahala nagkataka dong. Antay, ito bilan natin. Okay. Guapa berduduk. Nah. Yati. Dodong ay. Na, guapa pod. Nakuha ta na mo pero nayang. Oh. Talo. Guapa pod. Sabi dudong nga. Guapa pod.
Anak. Ang hirap ka na, amigos. Huwag mo nila migas. Wala mo nila migas diya. Oh, buka aso ah. Nawala na sa kalibunan. Guwapa pa kasi. Tara! Sige dong. Oy, hilog kay day, tanawa day. Gitarong nga. Yes. Dari napita dong. Ato sa napita. Dari ba? Tanawa dong. Dari napita na ana. Hilog kay ni ani. Oh, dari. Oh. Kidong. Okay. Okay. Hawa ka dai. Bayo. Bayo na pagbayo na ng amigo. Guwapa pa. Oh. Guwapa. Na oh, hinog unta kayo, guwapa pod. Na, guwapa hinog kayo. Gidong. Alay dong. Daot. Daot mane. Di ba mo mamilaw? Hala, aywa ka dudok oy. Yay! Ni pa. Pa mane. Mayuak ka dudok sa looy. Sampol. Yay! Ay, daot ka ni wag. Dili lagi ka ko dot do. Dong. Yes. Oh, lumoy kay niya. Eh, Kapay kutikan. olay. 1, 2, 3. Oh, kana daw. Anak ko ha. Wala daw. Ano man na? Nindutan na ni. Naata sa taas mga kapobre, kaya pwede na to tripan. Nasa. Ay, may ta. Puro good vibes para malipay ang tanan. Lingaw-lingaw taog tabi, sige aliyoban. Bawal ang negative, dapat positive ka. Proud Pobre is here para ma-happy jud ka. Taliwala sa problema nga imong gidala. Ang problema na ay problema maong ayaw dala. Go with the flow sa estado sa life. Life sa estado so flow with the go. Pero joke, bitaw dapat jud positive ka. Ang problema pagsulay mula bayayra. Ang tanan gituyo na para malig-on ka. Sabay lang god sa agos ayaw lang padala. Salamat sa Ginoo giplastar ang tanan. Salamat pud sa inyo gikan sa mundughan. Paninduton pa namo kayo ang pag-share sa good vibes. Ang gibuhat para sa inyo so take the good life. Wrap up. Okay.